At this point of time, mga kaigsunan, na ato na sab nga ipadayon ng ato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga ang ato ang subject matod pa sa English, the outer darkness. Oh? O continuous ni mga kaigsunan o ato na ning nasugdan kagahapon o ang una diri nga punto nga kangitngitan sa gawas sa kini ka silot o ato ning agi batbat atong una natong paghisgot mga kaigsunan ug dinto ato ang natuki nga ang silot nga dili maka-apil sa kasal o dili maka-apil sa paong pagsakdaw o ang kapungot sa Dios nga mooy mahiagom sa maong tao nga wala naka-apil. Dali pa ta mo padayon, shout out di ay sa mga kaigsunan, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta mong tanan mga kaigsunan? Kauban sa mga covenanted pastors, covenanted churches. Shout out sa ihong tanan o may God bless us upon meditating His beautiful program or doctrine of Jesus Christ nga iyahang gibilin na nilabay na kapin 2,000 ka mga katuigan mga kaigsunan. Og nanata dinhi sa tinitawag nga letter K, ang kangitngitan sa gawas usa kini ka kapungot sa Dios ug ang gihina maora, no? So kanang atong mabasa diha sa Biblia nga about gihina, nagtumbo kana og tukoy og nag-refer kana sa kanang gitawag nga kangitngitan sa gawas. Kanang gihina higala igsoon usa kana ka lugar dito sa literal nga Jerusalem nga that is a dumping area, no? Ana-ana sa gawas sa koral o sa syudad sa maong Jerusalem. Kanang gitawag nga gihina o dumping area man, so walay pagkapalong ang kalayo dinha tungod kay sige kana og labayan og mga basura o adunay mga klase-klase nga mga butang diha nga ilabay o dili mapalong tungod kay adlaw-adlaw nga mura ba Smoky Mountain diha sa Davao ba. Sige ra siga ang maong kalayo niya. Dili maayo nga lugar tungod kay dunay mga patay nga hayop o dili na dayon masunog umo na mga kaigsunan na dili maayo ang kining gitawag nga atmosphere. So muna nga ang kahimtang sa maong lugar gihina managsama ni anang gisulti dinhi sa Biblia nga mahitungod kini sa kapungot sa Dios, no? Og ang kangitngitan sa gawas maoy silot sa pagkadili matinumanon, ang gihina maoy silot sa pagkadili matinumanon ingon man usab ang kapungot sa Dios. So gipalakpakan sila, no, kay ang taong ma-qualify dinhi sa maong kapungot sa Dios perting paita gid kana mga kaigsunan mo na gitawag nga state of being. So nasayon na ta sa Biblia sa Revelation chapter 16 nga ang kapungot sa Dios that is a seven vial o di basta-basta ang kahimtang o state of being sa maong napakyas sa pag-enjoy sa kaluwasan sa cabinet salvation nga gihikyat sa atong Ginoo. Ikaduha, ang kangitngitan sa gawas mao'y silot nga maangkon sa usa ka tawong buhi pa wala motuman sa mga mando sa Dios, no? Dinhi sa Mateo 8 bersikulo 12 imong makita dinha og mao na atong golden text sa Mateo 22:14 o Mateo 25 bersikulo 30, samtang ang gihina mao ang silot nga maangkon sa usa ka tawong buhi nga wala motuman sa sugo sa Dios. Mateo 5 kapitulo 5 bersikulo 22 moambak kina sa 29 hangtod sa 30 o chapter 10 sa Mateo gihapon verse 28. Dugang pa nga referensya Marcos 9:43 hangtod kini sa 47.
O James chapter 6, chapter 3, verse 6, buhi ang buhi, oh. Matod pa dinhi ang silot, oh. Maong gitawag nga gihina, buhi ang makatilaw sa seven vials, wrath of God, no? Matod pa sa Bugna chapter 16 verse 1 hantod na sa last nga verse. Ikadulo, human sa maong silot ang dautan, pagapatyon, samtang ang dili matinumanon, pagaharian sa usa ka libo ka tuig og sa walay katapusan. Chapter 2 sa Revelation, Bugna kapitulo 2 bersikulo 26 hantod kini sa bersikulo 27. Bugna kapitulo 20 verse 4 hantod kini sa verse 6 o chapter 22 sa maorang libro Bugna bersikulo 5 mga kaigsunan, no. Muna ang gitawag nga kangitngitan sa gawas mga kaigsunan. Og dugang pa dinhi nga ang outer darkness o kangitngitan sa gawas, ikaduha nga bahin ang mahitakos sa kangitngitan sa gawas. Number 1, ani ang hulagway sa kasulatan niini. Hinumduman nato una sa tanan nga ang kangitngitan sa gawas mao ang silot sa mga dili matinumanon, busa kini wala magtumbok ngadto sa mga dili luwas kundili ngadto sa luwas apan wala mutuman sa kabubuton sa Dios kundili nagpatuyang sa kailibgon niining kalibutana. Ato makita dinhi sa Romans chapter 12 verse 2 nga hugot o tanon kayo nga nagwarning nga matud pa dili magpahiuyon sa mao nga kalibutan o kundi magbag-o sa mga salabutan aron nga masabtan ang unsa ang kabubuton sa Dios kung imong ang sabton pagayo mga kaigsunan, dili gyud ta mag-apil-apil sa maong kahugawan nini nga kalibutan. Dugang pa sa Episo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 o mo jump kana sa verse 11 hangtod sa verse 12 nga tiin ang kahimtang sa mga hintil nga naa sa gawas nga wala makapasar sa kanang gitawag nga pagka-espesyal o katawhan sa Dios nga spiritual Israel nga din kandidato na unta nga mahimong spiritual Israel ug wa ni padayon mao na nga nibalik siya sa pagkahintil og walay balaod o walay Dios diya sa iyang kinabuhi. Og shout out dai kang Juniper Lasida Montemayor is watching now. Okay. So mga kaigsunan jutay na lang ang nabilin nga oras ginaot nga ato puning ipadayon sa sunod higayon. At nini nga takna, nini nga punto atong na-review nga ang state of being o kangitngitan sa gawas usa day kini ka silot nga diin matagamtaman sa wala nakapasar sa pagsulod sa gingharian, no? O ang uban na gusto mosulod apan dili siya qualified mao na nga gigapos siya o gisalibay sa gawas. Mao na ang ingon diya sa Mateo 8:10 hangtod sa 12. Matod pa diha ang anak sa gingharian nagpasabot sa katawhan sa Israel nga na nagsupak sa mando sa Dios og busa napakyas sa pag-angkon sa katungod sa gingharian. So mo ni ato makita dinhi mga kaigsunan. Dugang pa diri sa Mateo 22 bersikulo 11 hangtod sa 13, wala magbaton sa bisti sa kasal nga mao ang maayo nga binuhatan sa mga balaan. Bugna 19:8, kini nagpasabot usab sa lawas nga dili madunuton nga madawat panahon sa pagkabanhaw. Ikaduhang Korinto 5:1 hangtod sa 9. So muna mga kaigsunan ang pasabot sa outer darkness. Dugang pa dinhi sa ikaw-upat nga referensya Mateo 25 kapitulo 25 sa Mateo 24:30, usa ka tinugyanan nga wala magbuhat uyon sa kabubuton sa iyang agalon
pag-abot sa iyang agalon imbis nga ituboy siya gibalhog hinuon siya sa kaulipnan. Tanawa usab ang Mateo 24:47 hantod kana sa 51. Ikalima mga kaigsunan na kini sila mao ang wala magapugong sa ilahang dila. Santiago o James chapter 3 verse 6. Og ikaunom kadtong wala masulat o napapas ang ilahang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Dinhi sa Bugna kapitulo 3 bersikulo 5 o moambak kini sa kapitulo 22 sa Bugna gyapon bersikulo 15. Mao na mga kaigsunan nga atong makita dinhi sa atong matud pa sa atong viewers karon, matud pa sa mga aba daw, mga MBC, ang outer darkness daw impierno kana. So mao na ako ang giingon mga kaigsunan, paano nga nahimong outer darkness ang impierno nga bastang sigahara. Siga pa sa utong tutok na kay kalayo ba ana. Anong nahimo na hinuon ng outer darkness according matud pa daw kuno sa mga aba. So that is far from the truth. Kung dili ako nang gisubli nga ang outer darkness, that is the state of being, o gitawag na sa literal dito sa Jerusalem mga gihina nga mo'y kahimtang makaluluoy nga kahimtang wala sa sulod sa syudad, o outer darkness silot kana mga kaigsunan, no? Wrath of God or kanang silot, basta kay mo na ang lawom nga meaning sa outer darkness, kanang gitawag nga kahimtang, no? Kahimtang sa usa ka taong luwas, no? Walay labot diri ang dili luwas, nagisgot kini sa mga luwas nga dili matinumanon, no? Samantala ang matinumanon kana makaikyas sa kapungot sa Dios, kanang gitawag si binbayals the wrath of God, o makaikyas sa maong state of being nga naa sa gawas, o makaikyas usab sa maong nga sitwasyon nga layo kayo sa tinuod tungod kay ang matinumanon lagi kasulod sa gingharian ang kadtong nag-andam og matinumanon nga katawan ni Kristo sakop sa tinuod nga iglesia sa atong Ginoo nagmatinumanon maghari uban ni Kristo, unya makaapil sa kasal, unya makahari uban sa ato ang Ginoo. Mao na ang pasabot sa kanang gitawag nga outer darkness mga kaigsunan. Dili na siya purgatorio, nisamot dili po na siya impierno, kundi usa kana ka kahimtang o silot sa usa ka taong luwas nga careless sa iyang pagpangalagad ug wala kini preparar sa iyang kaugalingon. Sama ba natong teen virgin, gitawagan ig teen virgin kay tungod kay mga kandidato na nga mahimong pangasaunon sa ato ang Ginoo apan katunga niya na disqualified tungod kay careless sila sa ilang pagpaabot sa pamanhunon, wala nagpreparar. Unya ang lima mga wise nagaandam o maogoy nakasugat sa maong pamanhunon nga mao si Kristo Jesus, o ready kini o nakasulod kini, samantala ang mga buang-buang nga naningkamot sila usab nga makaapil apan nasyat upan, no? Nasirad-an o gi-ignore sa ato ang Ginoo. So kining gitawag nga outer darkness usa kini ka warning sa mga taong luwas nga nahimo ng kabahin diya sa lawas atong Ginoo, nga diin kinahanglan nga mubiya sa tanan nga mga bisyo o ang kagustuhan sa ato ang Ginoo nga magkinabuhing matarong, magkinabuhing Diosnon, magpreparar, maghinlo kanunay sa kaugalingon aron nga sa ingon niana sa pagbalik sa ato ang pamanhonon nga mao si Ginoong Jesucristo, dili ka maulawan tungod kay naa kay biste, o dili pug ka mahimong madismaya o managkagot sa pagmahay tungod kay qualified ka sa gingharian sa ato ang Ginoo. So ninintak na karon sa maong kabuntagon higala igsoon na dili nako kayo ma-elaborate
kundi ato sang putlon sa makadiyot ug ato ning ipadayon na sunod nga higayon samtang series kini nga maong pagtuon na kang gitawag nga outer darkness o kangitngitan sa gawas o gani wala kini natudlo pag-ayo o nahimo kining under the table sa taga-aba American Baptist Association tungod kay ang emphasis niini higala igsoon mao magod ang faithful bride o faithfulness mga kaigsonan. So aduna niya mga tanggal nga mga kaiglesiyahanan o cabinet o Missionary Baptist Church o otherwise sa mga nagdala sa identity nga Missionary Baptist Church 100% na agay ma-disqualified sama sa allegory sa Biblia sa Mateo 25 nga wala makapasar ang 5 ka mga nagrepresent gihapon nga makaapil unta 20 sa kasal o pangasaw unon apan natanggal sila mga kaigsunan tungod sa ilahang pagka careless sa ilahang preparasyon nga wala dindi katanggap-tanggap higala igsoon. Hanggang sa muli higala igsoon kini inyong ubos nga lagad na manamilit kaninyo. God bless your heart o sa sunod magkita-ita God willing ato ning ipadayon ang maong subject tungod kay taas-taas pa kini mga kaigsunan. Bye-bye.